matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Huwebes karon pitsa 23 ni buwan sa Abril ning tuiga 2026. Sangan sa ato'y station manager, Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, Top 10 most wanted person sa Lanao del Norte na sikop sa kasong sexual assault. Barangay San Roque gikaingon nga nibalik ang programa sa illegal nga druga bisan pa drug cleared ang maong barangay. Rehabilitasyon sa daycare center sa pagpalig-on sa lokal nga kasaysayan gidoso sa 45th LSB meeting. Sa kauluhan, Malacañang gipangayuan og komento sa hangyo nga medikal og drug test kang Presidente Bongbong Marcos. Romualdez unta gitubag ang mga aligasyon sa sumala pay kahiwian sa 2025 budget sa Blue Ribbon Committee hearing. Sa gawa sa nasod, Trump gianunsyo nga andam ang Iran nga ihatag ang gidevelop nila nga uranium ngadto sa Amerika. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanong grupo nagpasidaan sa foreign funding bill sa India. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, malampusong nasikop sa mga hiniusang puwersa sa mga tinugyanan sa balaod ang usa ka lalaki nga giilang top 10 most wanted person sa provincial level o top 2 sa municipal level. Ang operasyon gipahigayon sa mga personahe sa Sultan Naga de Mapuro Municipal Police Station, inabagan sa Provincial Intelligence Unit o Sikan Provincial Mobile Force Company, Sikan PMFC sa Lanao del Norte dito sa Purok 6, Barangay Danguluan. Ang dinakpan usa ka 38 anyos nga ulitaw og residente sa maong dapit. Nasikop ang suspect pinagi sa warrant of arrest alang sa kasong sexual assault ubos sa Article 266-A sa revised sa Penal Code. Ang maong warrant giisyu ni Honorable Jihan Gif Catalunya Gonzaga Murong, presiding judge sa Regional Trial Court Branch 21 sa Kapatagan Lanao del Norte niadtong Abril 20 ning tuiga. Diin aduna kini girekomendar nga piyansa nga mokantidad og 120,000 pesos. Sa pagkakaron, ang suspect ana sa kustodiya sa Sultan Naga de Mapuro Municipal Police Station alang sa saktong disposisyon og uban pang legal nga proseso human gipasabot ngadto kaniya ang iyaang mga katungod ubos sa balaod. Giangkon sa mga opisyal sa Barangay San Roque nga nibalik na usab ang presensya sa illegal nga droga sa ilang dapit bisan pa man sa ilaang nakuptan nga status isip usa ka drug cleared nga barangay. Kini human ang malampusong bypass operation sa Purok Tubi, Santan niadtong miaging adlaw nga miresulta sa pagkasikop sa pipila ka mga suspek og pagkumpiska sa gituang shabu. Sumala pa sa pamahayag ni Kapitan Lucia Kapangpangan, lisod hingpiton ang pagwagtang sa maong problema tungod kay aduna nay mga kaniadto nang nalambigit sa illegal nga kalihukan ang mibalik na usab sa maong bisyo og negosyo.
kon prangkang gipahayag sa mga opisyal nga sa pagkaron lisod ang pagngangkon nga aduna pay barangay nga hingpit nga cleared sa droga tungod sa nagpadayo nga lihok sa mga posers o users. May namduman nga ang barangay San Roque opisyal nga gideklara nga drug cleared kaniadtong tuig 2019 ubos sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa pagkakaron gipahibalo sa mga opisyal nga mas palig-unon pa nila ang pagmonitor pinaagi sa Barangay Anti-Drug Abuse Council o pakigalayon sa kapulisan aron mapungan ang pagkaylap sa maong illegal nga droga sa ila ang 14 ka mga purok. Gisentro sa ika-45th nga lokal school board meeting ang pagpalambo sa Pundasyon sa Edukasyon sa Iligan pinaagi sa pag-aprobar sa mga plano alang sa rehabilitasyon sa mga pasilidad o pagmoderno sa school curriculum. Ubos sa pagtumala sa board chairman gilatid ang mga bagong prioridad nga nagtumong sa pagpalambo sa mga estudyante gikan sa ila ang sayong pangidaron. Lakip nga giskutan ang paggahin og pondo alang sa maintenance o repair sa mga daycare center sa Iligan. Kini nga lakang gihimo aron nga masiguro ang mga pasilidad alang sa mga toddlers luwas o presentable. Human maobserbahan ang kakulang sa pagtagad sa mga miaging katuigan sa maintenance niining mga preschool structures. Giuyunan usab ang sugyot ni Darwin Manubag, ang city administrator, ang paglakip sa kaagi history book sa lokal nga curriculum. Kini nagtumong sa pagpaila sa mga estudyante sa tinuod nga kasaysayan o kultura sa Iligan aron mapalig-on ang ilang pagkatao isip mga Iliganon. Gisgutan usab ang pagpalig-on sa values program pinagi sa paggamit sa moral-based stories aron masiguro ang maayong karakter sa mga batanon. Lakip nga gisgutan ang pagsuporta sa human capital sa sektor sa edukasyon na pinaagi sa paghatag og dugang training alang sa mga magtutudlo o suporta alang sa mga atleta nga ning salmot sa NM-RAA 2026. Kini nga mga programa dungan sa padayon nga pagtukod og mga classroom kabahin sa komprehensibong estratehiya sa lokal nga kagamanan sa pag-andam sa mga tinun-an alang sa modernong sistema sa pagtulunan. Sa kauluhan, nagpagawas o kamanduan ang Korte Suprema nga nagmando sa Malacañang nga magkomento sa petisyon alang sa mandamos nga gipasaka ni kanhi House Speaker Pantaleon Alvarez. Ang naasoing petisyon ang naghangyo nga obligahon si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mopailalom sa physical ug mental nga pag-examine lakip sa hair follicle drug test. Kauban sa hangyo sa petisyon ang direktiba nga ipagawas og ipadayag sa publiko ang usa ka medical report nga adunay unod nga resulta sa pagsusi lakip ang clinical nga kompirmasyon sa iya ang physical ug mental nga kapasidad aron gampanan ang katungdanan isip presidente. Yatagan og napulo ka mga adlaw nga dili mahimong palugwayan ang mga respondent gikan sa oras sa pagdawat sa abiso aron magsumite sa ilang komento. Ang lakang sa Korte Suprema ang nagbukas sa mas lalom nga iskutanan may tungod sa transparency o accountability sa pinakataas nga opisyal sa nasod, ilabi na luyo sa mga panawagan alang sa mas tataw nga pagsiguro sa panglawas o kapasidad sa presidente. Gisulti ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson nga unta mitambong si kanhi House Speaker Martin Romualdez sa mga pagdungog sa Senate Blue Ribbon Committee niadtong Nobyembre ug Enero aron didto unta ipanghimakak ang mga aligasyon batok ngadto kaniya kalabot sa sumala pay kahiwian sa 2025 nga budget, partikular na sa pondo sa mga proyektong flood control sa gobyerno. Sumala pa kang Lacson, nagpadala ang komite og dili moubos sa duha ka imbitasyon kang Romualdez nga miagi sa buhatan ni Speaker Faustino D. III.
pinasubay sa prinsipyo sa interparliamentary courtesy aron motubag sa mga pasangil nga naglambigit ngadto kaniya sa kontrobersyal nga flood control projects, anomalies o kahiwian sa budget. Apan na wala kini moatubang ang kongresista sa pagdungog kaniadtong Nobyembre 14 ug Enero 19 niadtong Martes nagpagawas og video statement si Romualdez kung asa hugot nining nibalibad ang kanhi House Speaker nga nalambigit siya sa hisgutanan sa 2025 nga budget o gitudlo usab niya sila si kanhi Senate President Ches Escudero o ex-representative Saldico nga sumala pa'y kabahin sa Bicameral Conference Committee nga mihimo og mga kausaban sa General Appropriations Bill human kining maaprobahan sa Senado ug Kamara. Sa pagkakaron, wala pa gikatakdang adlaw kung kanusa ang sunod nga pagdungog sa Blue Ribbon Committee mahitungod sa investigasyon sa sumala pay mga anomalya sa flood control projects. Apan mahinumduman nga nahauna na nga gisulti ni Lacson nga kasamtangan unang i-Oktaba hangtod nga dili pa makumpleto ang pirma sa partial committee report o mapresentar kini sa plenaryo. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gianunsyo ni US President Donald Trump ang andam ang nasod sa Iran nga ibalik ang gidevelop nila nga enriched sa uranium sulod sa nasod. Apan bisan pa man nga sa pakigpulong, padayon gihapon ang panagbangi sa puwersa sa Amerika ug Iran. Depensa sa bahin sa Iran nga nangandam og gisusi nila og maayo ang pakigpulong sa Amerika. Ang naasoy enriched uranium nga gidevelop sa Iran gituang usa sa mga bahin sa kondisyon aron maundang ang naasoy gubat. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nagpasidaan ang mga nagkahiusang mga Kristohanong grupo ngadto sa mga katawhan mahitungod sa foreign funding bill nga ipatuman sa nasod sa India. Katuyuan sa nasoyng balaod nun, mao ang paghatag og kontrol og oversight ngadto sa mga mosulod nga pondo gikan sa gawas sa nasod paingon sa mga kasimbahanan. Kini nga balaod nun anaa sa mga kontrol sa mga kamot sa mga magbabalaod. Kung kini nga balaod mapatuman, matagan ang gobyerno og katungod nga bawion ang mga kabtangan o property nga gipangalan sa mga simbahan. Gitan-aw sa mga Kristohanong grupo nga pamaagi kini sa gobyerno aron bantayan ang financial nga kalihukan sa mga Kristohanon sa naasoyng nasod. O karon sa pagpanabana sa dagan sa panahon, padayon nga ang Pilipinas makabaton og kainit sa panahon. Ang matakamtaman nga madagumon nga kalangitan ilabi na sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas ug ingon man sa Mindanao o nga makatagamtam o manag-umon nga kalangitan, mga ginagmayng mga pag-ulam, epekto sa easterlies o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 22 o ang kainiton mosangko sa 35 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:38 ug mosahop unya sa alas 6:11 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa Balangka Sulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og mingon, mayang buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.